usa gayud kita sa ni Babag dili mo salmot sa usa ka transport strike tungod lagi sa tungod sa pagtaas sa atong gasolina. So akong giawhag ang atong mga membro sa kooperatiba nga mopadayon lang gihapon kitang serbisyo sa katawhan sa tibuok entero Mindanao o sa Region 10 kay ang kanang argumento sa pagtaas sa krudo o sa fuel dili magana makuha diha sa karsada kun dili ato kanang ipabot sa mga concerned agency kinsa man na sila like sa LTFRB, DOTR up to sa Congress or sa Senate para ang kanang duha ka kanang mga agensiha mo kana sila mohatag og power executive sa atong presidente nga dili na unta kaayo patas-an og presyo pa sa ato ang fuel karon tungod sa di man po nato mabasol sa crisis pero pwede lang mapungan mas labing maayo para dili apektuhan ang mga constituent diri sa atong nasod kay usa magyud kana nga ang uban nag-transport strike man Gina no sa Bumbo tungod sa mahal na gyud kaayo ang presyo sa atong fuel karon. So mao kana nga akong panawagan as isip chairperson sa Butramco o sa Mindanao Federation Transport Cooperative makalmahon lang ta og atong ipabot kana ngadto sa kuan kini ni ang LTFRB kay mo giniuna nato madulan sa kada distrito nato sa region. So mag-meeting ni karong mga alas 2 uban sa mga board of directors sa kini ni ang federation amo ipabot nga to sa LTFRB Ma'am Gina. Sir, kani bang katong giingon tas LTFRB nga pausbawan ang kaniang plitihan di siya kun anak kadako pero ug makuan unta to ma-implement dako na kay tabang sa transport groups nato. Unya apan kay gisuspend man to ni PBBM sir, any reaction ani tuod sir? Yes. Nakoy reaction na ma'am. Ingon na ni maguto. Nasabtan ako ang disposition sa atong presidente. Ang kita magod non-government organization wala tay gidapiga no. Ang ato magod ang katong fair increase hike murag nakalitan to kay ato muto nga gibawi niya ang gi-suspend sa niya kay lisod magayo nga magpataka siya og pataas niya wala pay pagtugot gikan sa Kongreso o sa Senate kay wala pa man sa mataga og executive power. So nasabtan gyud to nato no. So ang ato lang panawagan man akong gingon nga kining ato mga negosyante sa fuel kung kinsa man na sila ato lang di lang po kay nato patasan og maayo. Kay sa akong pagkasabot, ang fuel nga karon ni taas before pa ang conflict sa Middle East, naman na sa diri, naabot naman na sa diri. Pero ako kabalo sa unsa gi kanang katugkaran ni ana nganong ni pamahal diretso basin og napod sila epekto ngadto sa ilang order nga recent order nila ngadto sa laing nasod. Unya karon dili na makasulod tungod anang conflict karon sa Middle East.